Sa tubag nato sa Salmo, ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Lingay mong tupad ing na unsay sigihan imong sudong. Unsay imong sigihag sudong karon ba? Naiuban magsigig sudong sa kwarta. Sigig yung ihaps kwarta, sigig ihaps kwarta. Nasa uban magsigig sudong sa ilang naong diha sa samin, hala pangusab ana mga colors buhok, mga kilay, mga ngabil, ngari nga matanang mga iskina sa ilang naong ilag yung butangan o komentaryo kay gisudong yun lagmay ilang naong. Nasa uban magsigig sudong sa mga celebrities, kanang mga nindot kay mga naong ana. Nasa uban magsigig sudong sa mga sikat nga mga athlete sa NBA, sa kanang basketball, sa tennis, golf ug uban pa. Bisag unsa la itong gisudong. So dili na gani naong sa Ginoo nga atong gisudong, dili na ta mahimong matarong. Ana. Kinsa dinhi ang mo claim, pader, matarong ko. Tasa nga mo. Anong di man mo isa nga? Kung saan rin yung gisudong ron din ang naong pare. Kanang magsigig simba, kisa may gisudong ana, ambot lang. Unsa may mahitabo kung magsigi tag sudong sa naong sa Ginoo. Kung maningkamot gitag sudong sa naong sa Ginoo, mangita kita sa Ginoo, iya ginang ipakita ang iyang naong. Di man daw ang Ginoo, di man na siya magtago. Ana, mupakita gina siya, basta mangita kaniya. Kaya iya naman sa nang gisulti, pangita kamo o kamo makakaplag. Pila na kabuk ninyo dinhi nga nakakita gyud naong sa Ginoo gahapon. Gahapon ba? Kisay nakakita sa naong sa Ginoo gahapon. Unsa may naong sa Ginoo inyong nakita? Na ray pangutana. Nya giunsa man nimo ang Ginoo sa dihang nakita na nimo siya? Ha? Asa man ang naong sa Ginoo makita? Sa tanang lugar, sa tanang butang, sa tanang tao, ang Ginoo anaa. Mabutan nang maingon ta, where can I hide your presence, O Lord? Natua ka dito sa labaw mga panganod, bisag tua pa ko sa ibabaw sa mga kalangitan, tua ka dito. Adto ko sa ilawom sa kadagatan, tua ka dito. Bisag dito sa kangit-ngit sa ilawom sa yuta, tua ka dito. Walay lugar nga way Ginoo, ang langit ug yuta puno sa presensya sa gahom sa Ginoo. Sa ato pa, makakita kita Ginoo sa tanang lugar. Mao na si San Pablo, gibutang-butangan siya, gipapriso siya tungod sa iyang pagkakita sa Ginoo. Matod pa niya, nabilanggo ko tungod niining paglaom sa kaluwasan sa Israel. Kinsa man ang paglaom sa kaluwasan sa Israel ngayang gisulti? Si Jesus. Nya sa una wa siya kita ana. Iya pa gani nang gilutos, Pablo ba? Iyang gilutos gipamatay pa man niya ang nagsunod, gipapriso niya ang nagsunod anang Hesus, pero sa dihang nagpakita si Hesus niya, wan agid siya mubuwag sa iyang pananaw, diha na gid siya gasigig sudong ni Hesus, hangtod siya mismo siya na say gipapriso, giunay siya ba? Katong iyang gibuhat sa una nga iyang gilutos ang nagsunod ni Hesus, karon siya na say gilutos para ni Hesus. Pero wa na gid siya mubuwag sa iyang mata. Gasigi siya sudong ni Hesus, makita niya si Hesus dihas prisuhan. Sunang kas iyang kadina, ingon din siya, malipayon ko nga gikadinahan karon tungod kaniya. Kamo,
prisuhon mo. Unsa man, malipay mo. Karon ra ba kuno kay ang TRO nga gifile sa lawyers ni Senador Bato dito Supreme Court, gidinay man. Dakpo na gyud kuno si Senador Bato. Ug madakpa na siya ato kunong pangutan-on ug mapriso na dito sa dahig. Magduwa na nagdama sila dito ni President Duterte. Mao man duwaan kasagaran dito sa prisuhan kay katagaag chessboard kay basig maghinapakay unya mo. Kanang simento badlis-badlisan lang na ninyo ana human dama dayon ana. Mo na moingon ka si Senador Bato nga nakita nako ang naong sa Ginoo dito sa prisuhan. Di ka siya magsigigmahay. Si President Duterte karon tuig naman siya kapin dito sa dahig. Nakita ka niya ang Ginoo. Uy. Kinsa karon nila ang nakakita Ginoo? Portirbang gubuta sa Senado. Ang bag-o rong gitawag og ang sa tawag ana nila kanang 13. Patriot 13. Mao tingin na uban itawag nila Patriot 13. Katubang nakaili sa liderato sa Senado ba? Ana sila si Alan Peter Cayetano og mga kauban nahimom na lang 13 ika-13 tos Bato. Porting atake karon nga nila. Sila'y gibasol nganong naay pinusilay kuno didto sa Senado. First time kuno nang nahitabo nga nagkapinusilay didto, ang gibasol sila. Kay guwap ako no sila adto mo take over matud pas mga pipilasan nga ni comment o guwap lang gito nila ipamugos ang pag take over, malinawon unta kayo ang Senado. Ana ba? Sakto ba dili? O dili. Kinsa man day nakaingon nga nagpinusilay to dito nga sila man kuno mo nag-take over. Ana, no? Mailhan nimo ang tao nga nakakita Ginoo. Unsa may kanang nagsudong basnaong sa Ginoo sama ni San Pablo ang una gyung mahitabo, relax siya sa iyang kahimtang. Kano bang relax? Relax. Mao na si San Pablo, relax ra kayo. Ako, di magita ko ganahan gyud nga mo relax ani rong halin nato sa atong raffle tickets. Wa paguta kaabot og 20,000 na patas 14,950 ka tickets pang atong halin. 14,950. Malipay na mo ani, anya hapit na matapos ang Mayo. Malipay mo dili. Oy tubag. Di mo malipay sa to pa wa mo kakita sa naong sa Ginoo nga nanghatag nato na malit. Oy pakpaka nato yan na malit ani. Bisan unsa kagamay hinatag ni sa kamot sa Ginoo pinaagi sa mga tao sang nakasudong sa naong sa Ginoo. Mag-unsa man gyud og kanira gyud 14,950 ang resulta sa mga nagsudong sa naong sa Ginoo. Yato gideng ipamugos pero magsigi lang gyapon tag sangyaw. No, hantod inig ka July 25 mahurot na ng 250,000 ka mga tickets. Di ba? Nang minghoy ang mga naong. So, di mada pa dire. Kadaghan sa dana pa dire. Ay, nanong mag-uolma mo nga na, anyay hikapon ang Ginoo diha. Mukalit lang ingon, ako na lang ng 100,000 ka tickets pa dire. Ano? O di, wa na. Kuha da yun. Pila man sa nang 100,000? Pila na amount, ana? Times 200. Unsa? 100,000 ka tickets times 200? 2 million. Taka mo lang ang compute. Pila? Pila? Tanawa. Ingon ana ra gid ang inyong pag-eskwela sa una nga galisod mo kanang compute ka simple ana kuhaon lang na nimong 3 ka 0
sa kuhaon ni mong tulo ka zero sa 100,000, ya 100 times 200, pila naman na? Pila? 20,000. Ibalik to nimo ang tulo ka zero nga nakuha. 20 million. Wala ka siguro na mo palitan na. 20 million. Basig na ara na sa imong tupad. Nya nakakita siya sa naong sa Ginoo. Nya to asay halin ron sa iyang house and lot. Nahalinan siya mga 180 or 200 million. Nya moingon din siya, ako lang ning i-share ang 20 million adto sa Compostela. Palit din siya. Siya man ginay makadaog kay 100,000 god ang iyang ticket. So siya ginay makadaog sa atong premyo. Iya sa nang ihatag balik dire. Kay nga naman, kay nakita niya ang naong sa Ginoo, dili ang naong sa kwarta. Kay may tabo Posible. Muna si San Pablo, bisag gipriso siya 2 ka tuig dito sa Roma, nga wa gibasihan nga kaso, kay buhian man ta siya sa mga Romanhon, sigihan man gid siya daot, iya gitong gidawat hangtod yun nga nilampos ang nagdaot niya og naputol yung iyang liog dito sa Roma. Nilampos man yun. Pero dako kay niyang kalipay og atong i-fast forward sa dihang giskidula na si Pablo nga putla na siyang liog dito sa Roma, nisuwat din siya ngadto ni Timoteo katong iyang usas mga followers niya. Niabot nako sa takna or sa adlaw nga ako nang dawaton ang ganti sa akong kadaugan, ang ganti nga dili malaya. Nindot ingon siya, midagan ko sa lumba, lahos gyud dag-anan. O karon ako na ning pagadawaton. Ang pagputol siyang liog, gitawag niya og kadaugan. Basta kakita kas naong sa Ginoo, pirmi kang relax, pirmi kang malipayon. Naminaw ko sa mga comment diya social media, ang solid, tawagom sa sila solid 13, kanang bag-orong majority. Padayon ra sila sa ilang business nga gisangon nila. Nag-schedule sila para sa impeachment, nag-schedule sila mga hearing sa tanang mga dagko rong mga kaning problema nga giatubang sa atong nasod. Naghimo sila mga bag-ong mga leader sa committees. Padayon lang ang business. Kanunay lang ginang isulti sa ilang kanarong presidente, si Alan Peter Cayetano, ako mabati, mingon siya nga, posible, sunod adlaw, wa na sad mi dinhi. Ilisa na sad miglaing leader, pero samtang niya pa mi, buhaton lang namo, unsay mabuhat. Relax ra ba? Pero ang dito speakas, akong nadunggan, magsigig panghulga, ilisan tani. Napagyan dito ning himo gyud og kuan sa social media akong nabati usa ka senador nga nitago na sa bato, di na to kabalik, di na mo 13, 12 na lang mo. Nya kami 11 mi. Na 11 man sila kay katong duhang ni abstain pagbotasyon ning baliman nga ani adto na mas minority di siyam plus duha 11. Nya ang majority 12 na lang ang present. Sila usa nila kuwang tabla na ta nya punag usa mo 13 awa na duha na lang ilang kuwang mausab na sad ang liderato sa Senado. So murag ang dito speakers pertika ang focus nila unsaon pag-ilis kining bag-ong nilingkod. Pero kaning bag-ong nilingkod ang ilang focus unsay ilang matrabaho samtang galingkod sila. May karon kinsa may relax nila ron kanang naningkamot og trabaho o kanang naningkamot nga mo take over. Kamo na lay hukom dinhi karon simba man mo kinsa may mas relax kanang natub o kanang ang naningkamot og paminaw. Kinsa may relax?
Ha? Kanang natuog. Oh, relax na pero basig wa na sa kasudong sa naong sa Ginoo. Oh, di oy basig masakit to na siya kay basig tiwasono na ba no? Ana no. Naabay ga natuog ninyo diha. Na? Kana posible kana wa ka kasudong sa naong sa Ginoo. Ikaduha, ang nagsudong sa naong sa Ginoo mahimong tuburan sa kamatuoran, mutug-an ginagtinuod. Ang kaning wa kakitag naong sa Ginoo mamakak gina. Di na sila kabaong mutan-aw sa kamatuoran. Naaroy pangutana sad kinsa man gyoy hinungdan nga nagpinusilay didto sa Senado. Ang Magic 13 katong Solid 13 o ang NBI? Kinsa kunoy gasugod. Karon ang gipangkasuhan ang katong security unsa na usaa. Gipangkasuhan ang pipila nila suspenso pa guys ombudsman kuno ang katong leader kay mao kunoy hinungdan nga nagkagubot kay mao'y nagpabuto katong iyang pag-warning shot. Ang mga NBI wa gi kaso. Pero naminaw ko sa mga uban sang side na mura sa kong na-convince na iusasad ka senador nga nag-explain ingon siya nganong pasanginlan man ang Solid 13 nga ni take over mao nagkagubot nga normal man na sa Senado kanang ilis-ilis og leadership siya parehagod mig subiri kalit lang og ilis ang Chis Escudero. Chis Escudero gikalitan lag ilis ni isa nang usan Soto. Normal man na sa Senado. Matud pa niya 24 agud may kabuok. Ug di na may kauyon sa kananaang ga leader. Magsabot-sabot lang tong 13. Niya mo ditso dag isas kamot. Anad man kay mi ana. Tanawa di ba kinsa may ning congratulate ni Chis Escudero si Mick Subiri. Congratulations sa atong bag-ong Senate President. O niya pagka-ilisad ni Soto ngadto ni Chis Escudero ni congratulate sad si Chis Escudero. Congratulations sa atong bag-ong Senate President. So normal ko no nga kinabuhi sa Senado ang pag-ilis-ilis og liderato. Nganong karon nagkagubot man. Karong pagkailisa, nganong nagkagubot man? Matod pa niya, tungod kay na ay abnormal na presensya sa Senado. Kanabang wa palandunga nga naa sila sa Senado. O kinsa man, matod pa niya, ang mga NBI. Kaya ang kasagaran nga naa sa Senado, ang ilang usaa, nga naasad ang mga pulis, usahay na mga pulis. Pero wa sila maghunahuna nga naay NBI. O nganong dito man ang NBI kay ilang gipugnan nga dili makasud sa Senado si Senador Bato de la Rosa. Ilang gipugnan mao tong gigukod nilag maayo aron di kasud. Gipugnan ba sa NBI nya dito sulod sa premises sa Senado? That is abnormal. Og dito pa to gawa sa koral pasabot na naman ay koral ang Senado kay GSIS compound man na. Kung dito pa sa gawas sa GSIS compound, dito pa nila gigukod si Bato nya nagdinaganay sila asa sila tuyok-tuyok sa tibuok Manila. Okay ra gid unta to. Ang nakaapan kay dito Manila gi-intercept, dito Manila gipugnan si Bato nga naa na sa premises sa Senado. Sa ato pa muriak na ang security sa Senado sa ilang presensya. Ug mao na to nga si Bato sad wa siya padakop ako ning balay. Senador ko, wa ko gisuspenso sa Senado. Doon ako'y katungod nga mo report. Motong ning resist siya sa pagdakop. Ato pa pagkupot ko no dire. Agi wakling Bato bitso din siya dagan dayon. Ana
Kay bao naman siya nga kaning pagkakuputa, sunod-sunod naman ipindaw naman ko ani. Di samtang napahigayon, ba usapay ni kupot, wakli na yung dagan o gigukod yun siya. Hangtod nakasod siya dito sa ilang session hall. So nang kana NBI nga dili sila foreign sila sa maong lugar, matud pa atong ga-explain. Sila mo'y foreign persons sa among Senate Hall or premises. Nga sila pa'y nanggukod sa among senador. So, very abnormal. Unya, karon Lunes man to, pagka Martes, na-relax, mautong murag, na gidawat na, nga lain na ang kaning kuan. Pagka Miyerkules, purti mang daghan ng NBI dito sa GSIS. So, na-alarm ang dirisad sa Senado. Nganong daghan kayong NBI? Kay ipasecure ko no sa GSIS ang ilang lugar kay niingon ra ba kunos baton daghan namang nagpundok mga tao dito sa gawas basing kunog magrayot mga among ang GSIS nga mga precious kanang ila kuno mga paintings ug uban pa mga valuable things basing kuno bag madaot. Ang pangutana matud pa atong senador nga nag-explain nganong NBI may ilang gihire nga di man na normal mga pulis man maoy mo secure unta ana nganong di man mga pulis ilang gihire nganong NBI man di nakapaalarm og maayo og nganong ang NBI midot-dot man sa pultahan sulod pasulod sa kaning sa Senado. Mo tong gilili sa usa nga head nagdamag mga armas. O di iyang giingnan, kinsa mo. Di, niingon nga, NBI. Insa ipaubos ng inyong armas, sa iyan ang versyon. Ipaubos inyong armas. Wa man ipaubos, iyang salbahan. Ni Baos man. Amo itong pinusilay sila. Agad, wa man pinusilay, kasi nalbahay, kaya man sila gyan magpinusilay, mga matay ang tato. Kinuanay ba? Winarningay ba? Di sato pa, matod pa atong sa iyasang version, namuros akong na-convince. Nagkagubot may dili tungod sa pag-ilis og liderato, kay ordinary mananamo. Din ama may magkagubot ana. Nagkagubot may tungod sa mga unexpected persons. Para niya, ang NBI. Niya ikaduha, na unexpected, ang pagtunga ni Senador Bato. Ngawa, giyon damha nga motunga. Amo na, ikatulo ko no, mao pa ni para niya ha, mao pa ni ang unang take over sa liderato sa Senate na way basbas gikan sa executive branch. Kadtong tanan nga mga speakers nga niagi kuno para niya do na gitoy basbas gikan sa executive department. Karon kuno way basbas na exercise yung kuno ang independence. Kay ang nagtuboy aning Peter Cayetano mao ang Magic 13, dili ang executive branch. Mao na iyang gidudahan nganong nahimo rong babag ang Senate majority, nahimong babag sa system sa government nga operation, nahimo na silang murag na iniatake nila kay wa ni basbas gikan sa executive branch. Iampo nato mga igsoon, dili unta sila magsigig tan-aw ni anang gahom og kwarta og authority. Musudong unta sila sa naong sa Ginoo. Kini karong executive o kini karong bag-ong 13 sa Senado atong obserbahan. Mangita ba sila sa kamatuoran? Pangitaon ba nila ang kamatuoran nganong nawagtangan ta karon og mga trillions pinaagi sa graft and corruption? Mangita ba sila sa kamatuoran ana o mutabon-tabon sila? Kung mangita sila sa kamatuoran, sila angayan nga molingko diha. Nya kung mangita sila sa kamatuoran, expected sad na makontra nila ang mga buangon. O kanang mukontra nila, kung mangita sila sa kamatuoran, ang mukontra nila, ato na nang i-conclude, mauna sila ang mga instrumento sa dautan dinhi sa atong gobyerno.
Kung mangita sila sa kamatuoran, kaniron sila si Alan Peter Cayetano. Kung tinudo nilang pangita ang kamatuoran, nya nay masuko nila, nya atakihon sila, akan ang niatake nila, mauna sila mga buangon. Nya inigabot na sa eleksyon, di na ta mabutar ana nila. Di ba? Kaya na magitay eleksyon. Gani, mura maging naningkamot rong pipila ko no nga, wala nalay eleksyon. Muna ang doon na sila post na sad nga, chacha. Charter chains. Nindot, ano? Daghan kayo ana, tungod na sa ilang pagsigig sudong sa naong sa kwarta, naong sa dungog, naong sa gahom din his kalibutan. Nindot unta mo sudong tas naong sa Ginoo, aron dili ta mga matay. Kining minahal nga tinun-an ni Jesus, nga ingon siya, unsay labot nimo tanawas Pedro isa kana Lord unsa may mahitabo ana ang iyang gisudong ang naong sa iyang kauban kay giingnan man siya nga mamatay siya pinaagig idupa iyang kamot niingon si Jesus ay nganong magsigim kag tan-aw ana sunod nako tan-aw nako ay pagsig tan-aw ng imong kauban kay mura bag mahangin si Pedro ba siya ako ra day malansang ya kana siya minahal ra ba na nimo ingon si Jesus ay unsay labot nimo moingon kung magpabili na siyang buhi hangtod igbalik nako. Sunod nako. Pasabot, ako'y sudunga, dili ang imong kaugalingon, dili sad ang imong isig katao. Pangitaa ang Ginoo diha sa imong kinabuhi.